So good morning mga ka-partner. Mag-site tour mi karon sa project sa Pueblo. Diri sa Uptown, Cagayan. Nakauban ako sa to nga partner yapon nato mga agent diri sa Gemsi Realty. So kuyog ta partner sa atong site tour. Sa kanan lang ta kay para quarter to 2. Kabog sa kanan. So atong tanawon ang kaning project sa Pueblo kaning Westwood diri sa Kanituan Uptown. Doon naman tay buyer sa atong ka-partners nga mutanaw. So site viewing, site tour ang tawag ani mga ka-partner para makita nilang actual house, actual location sa usa ka subdivision. So yung minimum singa nato ni ma'am. Igo lang na ako gikuwang sakyanan para proceed na medayon. So kuyog ta partner, kuyog mi sa among site tour karon. Hope nga okay ang dagan. Okay? Alright. Ito sang tawagan. Meron ka, di ka mahalaw. Nakamasan sa to, sir. Sa nga ni ma'am? Mia, sir. Yes, si ma'am Mia mga ka-partner. Amo na akong kauban karon sa Westwood sa Pueblo de Oro nga developer. So first time po na ako makasulod o Westwood kay wa po kasulod ya. Daghan mo ko nag-project ang Pueblo. Abay sila project diri kining townhouse po 6 million na po biya na. Townhouse sa babaw? Diri unahan lang gamay sa kuan kanang SM. Kanang nay golf gani. Kanang laham po na. Murag bistan suna dili ba? Lahi po na. Kani alay po nang bista. Kung nakasud ko dana sa kuan naka-deliver ko dana nga kuan niya po. Pueblo na nga project. Dagan sila kuan kada ganing kuan pod kanang kundo sa kanang anak Bambulin. Bambulin Na pamilya apartment. Ilaga po na. Ang imong buyers ang babae, siya mo nag-inquire. Ang babae, sir. So gisendan nimo na siya og kanang kuan anang computation sa yes. price. Gisendan ako, so sir. ang iyahang kuan gusto niya Gusto niya matanaw. Okay. Nakatanaw to siya, sir. Aside sa banking fitness to, sir, unsa pa di other nga way, sir? Bank. Basta high-end bank ra na or in-house pero I know. in-house mahal kay in-house. Taas kay nag-percentage ang in-house. Masya lang kuan Pero kuan kanang less lang requirement in-house. Ang kuan ang bank kay okay man gyapon. So may mayroong interest. Pag-ibig, dili ko sure kung may pag-ibig, high-end pag good. Angay ram ng pag-ibig ng mga low cost. Nagidako sa kay nga kantidad ba? Dako kayo commission na. Kung kuan, sir, kung sample lang kung palito niya, sir, 15 years, sir. Sir, kung na, di ba, 5%? 15 years? Oh, sample, 15 years pa na pinakadugay niya nga kuan. Nay mo na Installment. sa competition dito.
Oh, ni 15 years ang pinakadugay, 10 dayon 5. Mo ilang kwan. Option niya, nasa niya nga terms yung bayaran. Siya, dito man na niya. Sa bank ba na? Sa bank financing na niya. So, option na niya, asa siya magbayad. Dayon, ang first niya bayaran na isa equity. Down payment. Down payment. Sa tilang kwan. I-review. O, direta. Oh, dira sir, paubos na sir. Kasi pasagutan ng cancer, 24 equal monthly payment. Bale, 2 years. 2 years. 2 years ni mo siya ang down payment ba? 2 years diha ang iyang option. O, 2 years. 2 years. Niya ang every month niya. Kaya monthly. 316,000 mo ba ni? Or muni ang kuan down payment, total Muna down yung total payment. siguro. Lagi ba? Total down payment. I-divide lang into 24 months. Naman din po sila yung mga discount sir ba? Pag ganang emoji siyang i-cash. Discount. So nanata mga kapartner, nanata diri sa banda sa may SM. Kanang dalan pa dong kanituan pa din, no? Oh, pa street lang sir. Kaya tara sir, kung gipicturan dito, ganito ko. Ay, sud ka dito? Sud ko dito, nanguan ko sagad. Ayit na, gitagaan mo ko ni ma'am uga ng gate pass sa Pueblo, gate pass o katong Brog Kibali. Kuan sa kong ID bitaw kay ko ID sa Pueblo. Tagaan ko na dito. Videoan ako. Pero open naman daw ni si ma'am, tahan naman ko. Ara isa? Oh, kanira isa pero na po sila gi-construct pa, pero wala pa na kuan kani pa gid ang kuan gid man na. Nice ba? Diyan na lagi. Kon po na mo tukod ang Pueblo dito na mukod sila. Balay. Mula pas patas ko ano? Dili pag unaog nimo sir, liko na din ka sir. Sa katong sa Bamboo Lane dili. Oh, dito gid nga kuan Dala, no? Oh. Pinakatumoy na dayon nga subdivision. Pinaka last. Pareho sila tanan og kuan sir, puro ang color sa balay. Ang ganda ba uniform na tanan. Dagan naman dai pod na mo yun, di man dinako kuan. Gamay ra kay mahal biya. Dagan day gapon. Madato ba? Dagan dato ba yan? First time ko sa mga kusulod ato. Kani realty, enjoy mo ni realty. Enjoy ka ani. Gibo ko ganina kay mo nag-reply si ma'am oy. Ang buhay kasi ga-reply sir ba every other day bitaw di bitaw ingon nga pag mo kwan di siya every time ga check bitaw sa kwan. Katultol na siya si buyer. Ako na siyang gitudluan sa kanya. Nangutana naman siya sa dapit. Nangutana ko siya kung mama saan na magkita mo siya. Ako lang i-search ang kwan location. And ako lang siyang gitagaan din sa address gid sa Westwood. Hindi na ako pwede siyang magayon karon. Wag yun siya ikakon ba, paramdam. Huwag ina daw masiguro hindi mo Pwede man nato siya kwan siyang plano dalawa to sa opisina na yun. Reserve na mo isa na rin nagilid. Wala na ganyan, limog ko maula. Gado ko, kumukuan ba ko sa inyo ganina kay naglibog ko ba kay kanang kami daw sir. Siya reply niya basin kung indyanon man gani baka akura. Kung ginawa nang gani kay gi-reply po siya. Gusto mo na kung pinakukuan sir, uganan pa sa developer. Kita na day? Or sila rasad nga kuan developer? Naman na sila sa kinan diya pero depende kung ay available nga kuan. Lagi kay process. Sagaran kita ra gyud kay. Kasagara developer sir? Pasagan nalubot na nila? Depende ra din sa buyer palit pa siya nila ana or depende sa dito na discount. Kung interesado yung buyer ayan wala daw sa opisina. Sa atong opisina o sila? Sila. Sila din. Sila. So direta. Dire sir. Doon sa pikas na ako.
diya kuan. Tulo ang mahalin ani pamilya. Oh, isa sa isa ka tuig sir. Tulo. Sa kabuan. Sa isa ka bulan. Ang gapangita sa imong buyer sir. Facebook lang Sa diya. Facebook lang gabon inquire lang. Ba, timingan lang ba? Lagi kung ano sa pangita silang buyer. Facebook sagaran. Busy bang kayo ang samot ng brokerage oh. Sa pangita silang buyer ha. Mag bibo kay sila. Wala ang sa pinakamahal na to nga kuan sa sir, brokerage sir. Is mga amount sir. Brokerage. Oh, depende. brokerage. Mga na kayo 100,000 ang pinakabarato wala. Pinakabarato. Pindi sa yuta. Depende po. Pero sa kuan nimo sir Sagaran, wala mahal mo na. wala. Mahal mo na. Labas syudad. Dami mga barato ng mga bukit-bukit. Pero wala ka nakakuan nga kanang muubos gid siya sa 100,000 or 100,000 yun ang kuan. Na may uban sagaran. Kanang gagmay rin kayo ng yuta. Ah, 50 ra, 50 square meter. Ay, mga nanas lang. 30 square meter na. ah. 100 na may 100 kapit. Mga tagwan na kaya na. Tag 100 square meter. Yan. Ay, ani ko dire po masulod. Masulod po sa goods. First time yung adto ito. Pero ang kuan sir nga kaning nga balay sir kay napagid sa pinaka kuan sir. Pinakatumay. Mag phase 3 siya kibali. Oo. Ay puno ng ano Oh, to. diri sa Uy, front ano kay na. kuan naman. Kani siya kay nagid siya sa kuan patag tabok patag tulay gamay nga tulay. First time ko makasulod dire karon. Kuan mo nang Westwood kanang pre-open ba? Ganang. Unsa lang yung sir gibali naiga asyo ay gipalit. Napalit na pero ipadayon ba? Okay. May padayon back out. Mana nga pre-open siya. Open. So mga ka-partner, doon na ta sa kuan area Westwood. So unsa man imong buyer ma'am? Manawag na siya na siya. Mo chat ra mo sa sir kay wala pa man po siya chat ako lang gidan nga wala ta paingon na ta. Chat. There we go. Distant layo siguro niya siguro. Diba? Grabe Pueblo. Tinahan ko sa mga dress also. Kuan kayo. Ito. Dire, ano nga say? Oh, basta kay paani lang sir. Ito na yun. Pa dito gyapon sir. Wala na tay guard ng sudlan. Naa sir eh. Ana. Nice. Nangutan na si mamba pero wala niya gisin na ako ang kuwan. Sa ka. Nagmay man balay nila tayo. Kuwan sa wala Agustin. Para gusto ni. Oh, yan sir. Tara sir. Ah. Ito pa Facebook pa. Ay, sugal ito. Tara. Facebook. Okay man di giriya dire di ay. Nice kayo. Sada kayong konser ba? Luwag ba?
Luwag kayo niya. Bagay kayo mga kwan diri ba? No sticker, no entry. Sticker. Wala naman ko ikatong Okay, kwan. ka. Gate pass. Ako lang. Basta mo so dadaan? Ay, ikaw sir. Ano man sir? Hindi, so dadaan. Ganyan ta sa kwan. Yeah, ako tong nakandiyan tong Monday tong nagpasa bitaw. O gan gate pass. Site tour me. Pero pa may gipabot nga clients dia. Aning amo lang kwan. Ito lang to taste dadaan. Ato na mo daan ya. Balik tayo dadaan. Oh. Para matanaw na to dadaan sa ito. Sa kwan lang gyapon sir, right side lang gyapon permanent sir. Ah. Nga ni ang mga balay. Nga ni ang balay ang available. Oh, yan. Yan parus lagnaw to na ay dili day. Lahi siya sir. Ano siya yung mga design. Lalo siya mga tiris ang uban. Ay nani tiris na siguro. Hindi to tsada okay, luwag udan ba. Mm. So mga ka-partners, mauni siya ang Westwood sa Pueblo. Ang ilahang dalan diri, makita ning mga ka-partners is kuan dako ay siya. Murag mga kuan siya 8 meters. 10 ang min, 8 ang kuan ang secondary road. So mo proceed ta sa kuan phase 3. Nice. Luwag ka, luwag ka. Hindi lang gyapon sir. Eh dalan to pagawas pa na. Oo. Pero ay dili nila pa kwan di pa Pagyan? sir kay pagyan murag kwan na makaayo dia. Saka siya ba murag pa-uptown nang yang kwan ba direksyon. Dali na nito sir. Yari. Kasi galibog po dali silang dalan. Ito na labi na to nga cancer. Isa rotunda pila isa pa to ba duwa? Isa pa. Kana ba mo sa isa rotunda Kato? dayon Ito, kato. rotunda isa. Tapos tulay din sulay na. Murag naman diri nagpuyo si kuan, Bernie bitik-bitik. Diri sa Eastwood? Oh, Nasa balay diri. Kabantay ko niya mag-vlog siya yan. nga ni ang color sa balay. Nayuban no wa pa puyin no. So, Log ka nilang kwan diri sir ba? Bantog dai 10 meters ba niyo? 10 meters ang dalan no. Kana man ay 8 kaning gamay lang. kasi aran ni ana ra gani So, sa. murag 1 mira. Dito? Tulay din sir. Ay tuloy agyan na to. Kana gamay nga tulay. Okay. Nice kayo mabuntog ba? Wala kayong kwan din sir. Bantog kay kwan. Duha din ni ka klase balay kanina.
and 2-story. Ay naman eh. Isa ra sir ba? Oh, bungalow. Ano yung bungalow tayo? Bungalow. Yan yun. Ay, kinani. Ah, gusto ko rin ito. Ano itong model house? Napasakuan sir, unahan pa sir, plum. Oh, kanang next nga kuan sir, plum lane. Ganun. Dire? Oh, nari pinakatumoy din nga kuan. Katulog na yan, tumoy. Kani? Hmm. Muna yung available? Oh. Nice one. Masulod ta? Oh, pwede na sir, open daw na yung si Mamuing. Nice. Okay. Pwede na ito, sudun sir. Ano siguro? Yuta din. Gantong. Ako na nagapon sir ba? Pila ikaw ni katong Ay, area niya. area. So mga ka-partners, mao ni siya ang project sa Pueblo, sa Westwood. Diri sa Kanituan kung sino ning area diri no. Kanito, San Agustin. Kanituan kung ano sir. So mao ni ang model house sa unit. Actually mao na lang po ni ang nabilin karon. So among tan-awon karon sa sulod o while waiting mi sa buyer nga padung pa. So kani siya nga model sa balay. Kasi nga natin no. Premium. Yung ganyan. Ito naman yung pero. Kasi nga na niya. Mamunang ano. Perspective. Nga man yung reputation. Perspective ang ngalan sir sa balay. Dili kwan lang to yung forma na ni nga nani sa nga ng balaya. Nay nga ning balaya sa nga balaya ni. Kuan ni siya nga balay mga ka-partners, 2-story single detached, meaning wala say sili, wala say dikit nga balay, single siya. So dire makita nato available na lang siya na lang isa na bilin dire nga unit 7.2 million. 7.2 million dayon ang down payment. Ang down payment niya is 10%. Oh my god. 15 years gid taman. Reservation fee 30,000. okay. Ang iyahang kuan monthly ang iyang down payment is 10% sa total contract price within 30 days din. Ang isa ka 10% down payment pwede siya bayaran within 12 months zero interest. Bank financing dayon. 7% interest. Bugat gud siya. So, imagine. 10 years. Pwede man niya i-deferred cash. Ito lang kung Anong deferred cash sir. kanang ang tibuok price bayran niya within 2 ka tuig. Mana to kato sa Mura tama ka tong tayong kwan? 300. 300. Deferred cash na. Ang kuan jud ani ang standard nga down payment is 10% sa total contract price. Mga pila lagar sir? Kuan example sa 7 million. 10% na that is 700,000. 30
700,000 bayaran 1 niya month? na 1 month. Sa mga Ma'am, deal or no deal? Yahi Himalaya. unsa imong feeling sir? Unsa imong feeling sir? Deal or no Depende deal? sa capacity ni ma'am kasi mayaman kayo na. Ba? Oh, Batanon para ba murag taas-taas na kay na yang kuan ba? sige, manahan na. Gyama na. Tulaan mo ba na? Lagi mo. Sa maka tag-iya na siguro na asa kuan sir. Dako nga kumpanya diri sa Pilipinas. Hmm. Si Binmin na. Dayon. Duha may option ani oh. 10% down payment. Pwede niya bayaran og 12 months walay interest. Dayon ang balance dayon nga 90 dito na sa kuan na bayaran niya sa kuan. Nana man gud ang balay kasagaran man gud RFO. Basta nanay unit ga tindog, bugo ra ang pagbayad sa down payment. Dili ngon nga. Ang kanang wala pay balay makita mo nang kasagaran 3 years. Nya 20% kasagaran pud ang kuan ana basta pre-sealing. Kani RFO man gud ni. Murag gamay ra lugar kibali ang yung kuan sir. Gamay ra 10% lang 10% ang iyang lang. kuan pero bugat lang kay 1 year pinakataas. Bayron. Okay ba kasi nga nila? May na lang ang coffee ah. Hold ka sir para ato nga kuan sir. So Ako mga ka-partners, sila pala. Atong sudlon, atong tanawon sulod ang sa unit kani nga balay unsay ngalan ni balaya. Ako lang ibutang unya ang kuan ani. Kining model house, ang model name sa balay. So mo na iyang mga kasikbit nga masilingan. Actually, nanay namuyo diri, nanay may mga kuan nag-renovate. So atong sudlon kani ang kuan, the only one unit nga ibaligyaay. Okay, sudlon na to. Okay. So yan, mga ka-partner. Mo ni ang kuan countertops kuan no tiles tayong gamit. Then kani siya is ma-considered nga sa walk-in closet ni siya dire. Then CR. Yan, ang CR. Mura walk-in closet no? Oh. Walk-in closet siya dito ba? Yang outside sa likod. Luwag sa sala. So mapansin niyo mga ka-partner, glass ang window, nagigamit glass window. Dahil naka-ceiling na painted white. Dayon napo say another CR, toilet and bath diri. Yan. Napay murag himuog kuan diri sa mana kanang murag stock room utilize. Dayon sa kaon nato ang second floor. Okay, so ang second floor mga ka-partner na siya siguro kani siya ma-considered as master bedroom. Luag siya then with CR, toilet and bath. Naka-tiles na siya. Yan. Dayon sa diri nga side terrace. Sa man sliding.
Agilak. Kalak. So, mani siya ang terrace. Kaya yung terrace, gamay lang, di kay dako. Okay na gyapon na. Kapi-kapi kaya. So, muna siya ang master bedrooms din. Dire sa pika side, natay another room dire na side. Na sa duha ka bintana. Glass window. Dayon another CR, toilet and bath. Then another bedroom. So, ayan. So, a total of 3 bedrooms. 3 bedrooms. Dito marag powder room. So, ito dito. Tulo kasi kakuan. Kwarto. So, ayan. Partner na pa siya kundiri. Okay. 7.2 million.